Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi diuturnum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ni pasukan. Hinungdan nga kining atong tulumanon nagasandig sa pulong sa Dios. Nasa Salmo 107 versikulo 20. Ang Dios mingon, akong ipada ang akong mga pulong ug kini makaluwas kaninyo og magaayo sa inyo mga sakit. Maigsoon ang atong new creation servant community. Dugay na nga nagsugod panahon ni yang Excellencia Julio Cardinal Rosales. Kaya nag-ampo o nagapanalangin sa New Creation Servant Community o ubang mga Catholic Charismatic Communities nga magpadayon sa kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita o pagkinabuhi nga nagsunod sa panig-ingnan ni Jesus o may nampuon usap sa mahal nga inahan Santa Maria. Ang New Creation Servant Community, doon ay mga servant leaders. Si Elder Servant Dudong Villarta, nga kanunay maghahatag o mga pagtulunan, mga pamahayag, aron nga malig-on ang grupo sa New Creation Servant Community. Sa tuig 2026 ngadto sa 2029, doon na bagong set of servants. Ang presiding head servant, Sister Brilia Albao. Ang formation head servant, Sister Jeneline Lawan. Ang ministry head servant, Sister Maricor Malikon. Ang prophetic servants, paguluhan nila ni Brad Romel Yenes o Sister Jezebel Alenio Yenes. Ito sa mga panghinaot nga mabaskugo na kayo ang paglawas ni Brad Romel Yenes. Ya sa kingly servants, ang bango si Brad Ray Albao. Sa priestly at liturgy servant, ang nangumo si Brad John Nolan Lanik. Sa community secretary, ang nagduma, Sister Jasmine Lodonia Arceles. Sa admin and custodian assistants, sila Sister Gina Pilicario, Sister Norma Alisna, Brother Norma Alicos, Sister Edna Pino. O sa worship servant, si Brad Joshua Asingwa. O sa music tray servants, sila Sister Christy Agas, Brad J. Baino, o si Brad John Nolan Lanik. Sa healing and counseling servants, si Brad Spiridion Iting o Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory servant, si Sister Mera Sinesa. Yang kaabag Sister Josephine Lee. O yang teaching ministry, si Brad L.B. Sinesa o Sister Chris Sinesa. Sa Bible Catechesis, gipanguluhan ni Brad Alex Basig. Nga kung way kakulian dito sa layo-layo pang dapit, wa magbaha, maninguha gito pag duyog ka na to si Brad Alex Basig. Ang Bible Catechesis Ministry Servant. O niya sa temporality team servants, sila si Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, Sister Cypress Velasco. Ang Ways and Means Ministry, panguluhan ni Brad Mario Uy. O sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Ang Technical Ministry, panguluhan ni Sister Jacel Lodonia, Brad Joseph Bargayo, o Brad Joshua Asengwa. Sa Couple Cluster Servant, panguluhan ni Brad Mario Uy ug Sister Nida Uy.
Sa single adult women cluster, panguluhan ni Sister Josephine Lee. Sa single adult men cluster, Brad Rodel Intrampas ang nango. Sa youth cluster servant, ang nango mo si Brad John Nolan Lanik. Sa young adult women, ang nango Sister Almera Belicario. Sa youth adult men, ang nango mo si Brad Joseph Bargayo. O sa general services servant, ang nango si Brad Rechan J. Biodor. Mao ni ang mga talaan sa atong mga servant leaders sa Catholic Charismatic New Creation Servant Community nga magdowan usab sa mga inmates sa bilangguan ug ilang gihimo ang madasigon nga pagbasa sa maayong balita sa kaluwasan o tabang usab og counseling, pray over sa mga masakiton o pagbag-o sa gahom ug kusog sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo nga ang atong mga kaigsuonan nga mga inmates malipayon kayo inidawat sa mga gasa sa gugma. So mga igsuon, niya kita karon sa atong Bible study. Unya, niya pa'y ubay-ubay sa atong mga kaubanan nga mosalmot, doon ay pangutana, atong tagdo ni si Ray Bascones. Ricardo Rizani. Yes, sige dong, pareho. Salamat Brad Sok, maayong gabi Brad Sok, sa New Christian Servant Community o sa tanang naminaw o nagtanaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adire ko sa Biblia Brad sa Juan 8:23. Si Jesus mingon, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Sa Lucas 10:18, si Jesus mingon na usab, nakita ko si Satanas na nahulog nga gikan sa kilat, gikan sa langit. Sa Juan 3:31, mingon na sab si Jesus, siya nga gikan sa yuta o siya gikan sa langit, labaw sa tanan. Akong pangutan na Brad Sok ba, kinsa man siya labaw ning Jesus o ni Satanas kay pulos man ni gikan sila sa langit. Kinsa man siya labaw nila ni Brad Sok, labaw sa tanan. Paliw ko nung patinaw Brad Sok. Ang atong Diyos, mo'y labing makagagahom, the Almighty God. Kung saan pong Almighty God, nothing is impossible with Him. Nana sa Jeremias 32:37, nga way malisod sa makagagahom nga Diyos. Kay siya, Diyos nga way sinugdan o way katapusan. O siya ginganlag Almighty. Nothing is impossible with God. Siya mo labing makagagahom o labing hataas sa tanan. O siya mao ang hatag kanato sa mga panabang aron ta maluwas. Pinagi sa may balita nga pada sa Dios Amahan nga mao si Jesus nga mipaaga siyang dugo o yang dugo nakalimpyo, nakapasaylo sa atong mga sala. O kita gitinguha sa Ginoo nga ang tanan maluwas. Sa 1 Timoteo 2:4 nag-ingon ang Ginoong Hesus, nagatinguha ako nga tanan tao maluwas, pinagis pag-ilas kamatuuran. Sa manang kamatuuran nga gustong ipaybaw sa Ginoo. Na sa Isaias 43:7, akong gihimo ang tao, dili alang sa kalibutan. Akong gihimo ang tao, dili alang sa impyerno. Gihimo ko ang tao, aron sila malangit. Ug ang langit matud pas Ginoo sa 1 Corinto 2:9, kalipay ng walay sama. Dito sa langit, wa pa makita sa itong mga mata ang katahum sa gingarian sa langit nga giandam niya kanato. Og siya mingon nga kadtong malangit, dili na matiguang, dili masakit, og dili mamatay, og labi ng dili makasa kadtong nakaangko na sukum sa Dios nga kanang tawhana o babayhana malangit. So mo nang atong gipangandoy ang destiny spoken by God, our end stated by God.
na nasa Isaias 43:7. Wala ko buhata ang tao para lang sa kalibutan. Labi nang wala buhata sa Dios ang tao alang sa impierno, kundi gihimutan niya alang sa kinabuhing dayon o kalipay sa langit. Mao na atong tubag sa pangutana ni Ricardo Rizane, niyaman si Mado Aquino ato sa maminaw. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapiminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong ko. Badsok, ang akong pangutana Badsok mahitungod sa dito sa gingarian sa langit Badsok ba? Nga ang mga nahilangit dito ang katong mga matarong nga mga tao. Kuan Badsok kanang wala na sila kuan Badsok kay naa magina sa balaang kasulatan dito wala na lunlo na nga kalipay di na matiguang. Unya Badsok dito Badsok di na matiguang dito Badsok ang mga kuan dito ang mga tao dito Badsok. Matawag na sila kuan Badsok kanang imitable ba wa nay kausaban Badsok ba kay kuan man wa may katapusan. Oh. Imong gisgutan ang po nga immutability. Sa may kahulugan ana nga wala na kausaban. Kung manlangita, wala higayon nga maimpirno pa ta. Kung gisuluban natas Ginoo sa iyang himaya, way may tabo nga makasa patag-usab, wala na. Hingpit nga kalipay o hingpit nga kinabuhi. O in one word, there is immutability. Kung saan ang immutability in English, wala na ikausaban. Dili ta matiguang, labos na ng dili na ta makasa. Kanya magpuyo ta sa kahimtang gingalag eternal. What is eternal? Maihap paghuman nimo bahas sa tanang dagat sa kalibutan. Maihap pa nimo tanang bahas sa kabukiran. Apan ang eternal, walay katapusan. Walay utlanan. Mao na katahom sa gitagana sa Ginoo kanato. Usa ra gibabag, ang babag mao og sala. Kung makahinulsol ta sa sala. And the Lord said, what is repentance in my behalf? Ang kasagaran sa atong paghinulsol, magpaagas ta sa atong luha sa kaguol nga nakasa ta sa Ginoo. Sa kaguol nga giyatakan atong Ginoo. Hilak ta. Pero sa Ginoo dili na mo'y tinuod nga paghinulsol. Ang tinuod nga paghinulsol maong paglikay sa okasyon sa sala. Paglikay sa kadautan. Paglikay sa pagpakasa. And that is the genuine repentance that God desires. That we will practice that. Diya kada adlaw himuon ta na. Aron kalitan ta sa sanggot sa kamatayon, ready na ta kay kantigo naman ta maghinulsol. Maong paglikay sa sala, paglikay sa dautan, ug kana mahitabo. Mahimo ba na nato ang tubag? Yes. Matod pa sila natin, seneme nekel potistis facere. Pinulungan ni Kristo, nga ningon si Kristo, guwa ko diha ninyo, wala mo'y mahimo. Seneme nekel potistis facere. Without me, you can do nothing. Muna kung gusto tayo malangit, ampo lang yun. Nanas Mateo 26:41. Niyo na Ginoo, pirme malang mo mapildi siyawa, pirme malang madaugon ang yawa batok ninyo, karon makahunong mo, makadaog na mo siyawa, pag-amping simong kagwalingon, o pag-ampo kanunay. Pag-ampo kanunay, mo na makapildi siyawa. Kay kanag kung mag-ampo ta, mutawag mo kita sa itong gempuan. Mayingon mo kita Ginoong Hesus, luwas ako, naigugma ko kanimo. Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nagatuo ako, nagalaom ako, ug nahigugma ako sa Santissima Trinidad. Mao nang pag-ampo, gagipabaw na to sa Ginoo nga nahigugma ta niya, pero siya gyud ang unang nahigugma kanato. Unya, si Brad Brave at Albaw atong mapinaw. May gabi Bradsok o may gabi sa atong mga naglantaw karon, naminaw karon sa atong programa. Akong pangutana Bradsok kabahin sa Ebanghelyo nato rong adlaw Bradsok na sa Mateo kapitulo 15. Nga ang atong Ginoo Bradsok nagtawag sa mga
Canaanites kay atong babae nga iyang kaistorya taga Kanaan man, hintil to siya kay di man siya Hudiyo. Ginganlan niya og mga iro, Bradsok. Unya nganong iya mang ginganlan og mga iro ang mga dili Hudiyo, Bradsok. Unya kitang mga Kristiyano, mga hintil man sa Bradsok, naapil pud bataan ni. Salamat, Bradsok. Salamat kay Brad Reese imong mayo kayong pangutana kay unexpected. Christ is pure, humble, and loving us forever. Ang nito po magod nga ang Ginoo mingon nga ang kalanon alang sa mga katauhan sa Diyos ang mga Israelitas na sa San Juan 2:24 o 44 nangingon nga salvation comes from the Jewish people. Ang kaluwasan nagaykan sa mga Hudiyo, nagpuyo sa Hudiya, nagpuyo sa Israel. Mao na kaniadtong gitawag ni silang mga katauhan sa Dios, pinili sa Dios. So mao na nga kadtong tuwa sa gawas nga dili Israelitas, dili Hudiyo, kasagaran nila tawgon og hintil. Sa man ang hintil, way pagtuog Dios, way pagbantay sa sugo sa Dios, way kadok sa umaabot, nothing. Mao na sila nga ang mga katauhan sa ilang panahon nagtawag kanilang iro, dili na kikan sa bagay sa itong Ginoo. Muna'y naandan nila nga pag-ila nga outside Israel, people are Gentiles. Nga magawas ka sa lungsod sa Israel, kasagaran sa mga tao nga naghintil. Unsa man naghintil? Kinat sila man sa English, Gentiles. Nakahulugan nga way pag-ila og Dios, way pagtuo sa Dios, way paghigugma sa Dios, ug wa say pag-alagad sa Dios. Wala say pagsimba, wala say magbabunyag. Muna mga Gentiles, mga hintil. Muna nga sa Israel, ang ilang tawag gadili hintil nganlan lag iro, gamit na sa Israel. Ya gigamit la sa Ginoo just to measure how sincere the woman. Kay ningon magutong babaeng taga Kanaan, doon ako'y anak, maestro, himatyon yun. Kaluwi ko. Yung Ginoo dili mahimo. Kay ang iro dili pa angay mukaon sa kalanon sa katauhan sa Dios, meaning the Jewish or Israelites. So ningon babay, Ginoo husto ka nga kami sama sa mga iro, kay kami mga hintil. Pero Ginoo, samtang nagsabod ka og pagkaon sa katauhan, kami namunit sa mga mumho. Bisan sa mumho na lang among gidaginot alang sa pag-angkon sa among gipangayo kanimo. My daughter is dying. You are the only one can heal her. Ang akong anak himatyon, ug wa nagyulain nga makapabuhi niya o makatambal kaniya, ikaw ra. Bosa, bisan ang mumho nga mga tagak Ginoo among gidukinot, aron pag-ila namo sa kabililhon sa kalanon nga imong gihatag. Ang mumho lang amo. Mao na Ginoo na nahimuot kayo ningon siya, wala ko kakitag pagtuo nga mulabaw sa imong pagtuo, babae. Bosa pa uli, ayo na ang imong anak. Puting lipayas, babae. Wa siya magduduha nga ang gisulti sa Ginoo, hanara o saad ra. Pero padung pagani siya lang balay gisugat na sa iyang mga minahal sa kinabuhi, nga ang imong anak nga himatyon nalagsik, buhi na kayo. Pero lipaya sa babae. Pero ang question magod nga nung mitawag ang Ginoo sisod gamit ang mga ero o lahi lang unahon ning mga nagkauna nga mga anak. So nga na figure of speech ang gisultis Ginoo
hulad pamulong ba nga taliwala sa mga hintil o taliwala sa mga Israelitas. Israelitas, kuwada sila, pinangga sa Ginoo, pinili sa Ginoo. O ang kaluwasan nagikan kanila. Kasi Kristo, Jewish man, Hudiyo mo na Ginoo. Pusa ang kaluwasan, nagikan Diyos mga Hudiyo. Muna unahon na ni, pinambabayan ningon Ginoo, tinod, unahon na. Pinamagpaabot namin sa mga mumhong matagak sa kananan, amo ng puniton, aron pagkaon. Ang babae sa nagsulti, ngayon na to, figure of speech. Kaya dili bigyan mumhong buot pasabot. So mo na nga, buot niya, nga bisan ako taga-kanaan. Dili katukos, dili ko angay, nga mapahimos sa kaluwasan o sa milagro akong gipangayo. Because I am a Gentile from Canaan. Kasi po, Ginoo, pauli na. Pauli na babae. Wala ko kakitag pagtuo, sama kadako si mong pagtuo. Pauli. Mayo na yung bata. Puting lipaya si babae, wa siya magduha-duha nga. Tinuod yung gisulti sa Ginoo. Mawagyan. Mapag siya maabot sa balay, gisugat na siya sa mga silingan, mga suod sa kinabuhi. Nibangon ang imong anak na himatyon. Maayo na siya. Muna lipa siya. Muna the message. The message is very strong. Faith ang pagtuo. Muna yung Ginoo, wa ko kakita og tao nga sama kadako sa imong pagtuo babae. Nga gipananglit ni mo imong kugalingon nga namunlit lagmumho. Ug nagapaabot sa mga anak sa mga Israelitas. So muna nga gipurong-purong sa Ginoo ang bag-ong pananaw nga uway labaw sa matag usa himuon niya mga anak sa Dios o ang mga anak sa Dios magtinabangay kanunay o sila nga mga hintel gipainomduman sa Ginoo na sa Roma 2 sulat San Pablo sa taga Roma kapitulo 2 ningon si San Pablo naibaw ba kamo nga ang Ginoo nagsulat ang iyang gisulat ang kalag sa mga tao nga wa motuo kaniya. Gisulat niya ang sugo sa Dios yadto mga taong wa makaila kaniya. Bisag wa kaila niya gisugdan gyapos Ginoo suwat ang iyang balaod sa kasing-kasing ng dawana. Busa kanang mga hintil adunay adunay kahigayunan sa kaluwasan. Bisag sila hintil may kahigayunan sa kaluwasan. Ngano kanibaw sila sa balaod sa Ginoo. Diin sila bahibawang balaod gisuwat sa Ginoo silang kasing-kasing. Mo na atong tubag sa nindot nga pangutana ni Brad Ray Albao, niya man si Brad Alex Basing. Brad Alex, silipay kung kadungog ka. Doon na kayo, Kini ba? O, nagandam ko ni mo na. O, niya si Brad Alex, atong mabinaw. May gabi mga igsoon, may gabi Brad Sok, sa tanang nagsunod sa atong tulumanon. Akong pagkutan na Brad Sok ba, kaning niya sa 1 Timoteo 3:15 nga ningon si San Pablo, apan kon malangan ako kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung saon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ako punta na Brad Sok ba kay kaning iglesia nga buhi. Unsa man siya Brad Sok dili ni mao ang building kay buhi man ang building wa man kinabuhi. O sika na kung punta na Brad Sok kaning sa kuan Efeso 4:5 ningon si San Pablo ba may usa lamang ka Ginoo sa kapagtuo sa kabunyag nya karon Brad Sok daghan makaning relihiyon Brad Sok kaning masubay ba nato gyud nga si San Pablo gyud usa gyud sa mga haligi di sa simbahan paliw ko ni subay Brad Sok mao na akong pangutana. Salamat. Salamat kayo, Brad Alex. Salamat kayo. Mayo kayong imong pangutana. So, sugda na to pag lantaw ang mga teksto nga gitunol ni Brad Alex Basing. 1 Timoteo 3:15. Nganingon si San Pablo sa 1 Timoteo 3:15 nga ang Ginoo mingon asya mingon nga ako mo panaw
apan mubalik ko. Kunya atimana ang iglesia sa Dios nga buhi og haligi og patukuranan sa kamatuoran. Iglesia sa Dios nga buhi mao ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Gisiguran sa gipahimugatan San Pablo ang Dios nga buhi. Kay doon na magoy mga tao nga ingon nga na Dios nga patay. Si Kristo ingon lang nga namatay si Jesus. Ang iyang pagka-Diyos mo ay namatay. Yeah, that is contrary to the contradiction of God. Because God is Spirit. And the Spirit of God cannot die. Nasa San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. O ang Espiritu sa Diyos dili mamatay. Nasa Book of Wisdom, Libro sa Kaalam, Kapitulo 12, versikulo 1. Pero, naibuong takay, doon na may mga tao nga moingon nga, si Kristo isip Diyos na matay. Ya, kontrarya di veritatem, sabot na, kontra sa kamatuoran, against the truth, veritas. Kung mingon tag ang Diyos na matay. Doon ay sa kapare sa seminaryo ningon sok sultihan talaga. Og doon ay Diyos ka namatay, dili na tinuod nga Diyos. Diyos na. Sakto. Kaya di man mamatay ang Diyos. Kinsa may nag-ingon nga ang Diyos dili mamatay. Ang Diyos samahan. Pagpakatao ni Jesus din is kalibutan, ningon dayon ng Diyos samahan. Ngayon sa kabata, ang kagamhanan, iga tungtong siya nga baga. Paganganlan ning bataog kay bulungan. Paganganlan ning bataog Diyos nga gamhanan. Og paganganlan ning bataog og amahan nga walay kamatayon. See? This child will be called the Father, which is forever alive. Yeah. Mo pa ni gisulti sa mahanya ato gyud patyon. Mo na doon ngadlan nga doon ingon nga patay ang Dios. Dili na Dios nga tinuod kun mamatay matud pa ni Padre Fran sa seminaryo kung doon ay Diyos mamatay sok dili na tinuod nga Dios na. Nakaroon arita sa punto ni Brother Alex. Mani Brother Alex. Ngaon sa maning nganlag iglesia nga buhi. Kasusto mo gisulti. Nga ni kutlo de ka sa Efeso 4 versikulo 4 ngadto sa 5. Nga ngayon usara ka ulo. Nga mao si Kristo. Ug usara ka lawas ang iglesia. Og si Kristo magaluwas ang lawas nga mong iglesia. Si Kristo mong ulo, ang iglesia mong iyang lawas. Sunod, usara ka iglesia og usara ka Espiritu Santo. Mora, manifestation of Christ that tell us how wonderful the church. Kaya imagine, ang ulo si Kristo, yang iglesia mo ang lawas, kita man ang katauhan. Manangutana ka, kining iglesia ang isgutan nga buhi, mao ning iglesia nga assembly of people. Dili katong iglesia nga simbahan ba ka, adto ta magtapok pagsimba. Naman na sa San Marcos 11:17. San Marcos 11:17, nag-ingon si Jesus, ang akong balay. Oh. Ang akong balay. Balay alampuanan. Pero nisunod ba sa siya, ang akong balay kung iglesia, mao ang akong katawhan. Nga panganganlan og alang sa tanang kanasuran. Mura nga, nangita ma si Brad Alex og unsay timailhan gyud usa na ngalan. Kay San Marcos 11:17, giablihan magyud ni Brad, may mo nabasahon ni mo Brad? Ang San Marcos 11:17? Oh. Kaya sa, madungog imong gibasa. Pabasa yun na ito, ni Brad Alex Baseg, what is the meaning and the essence of the church? Sa kuan San Marcos 11:17. Oh. Unya gitudloan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan. Panganlan ang akong balay ug balay sa pag-ampo alang sa tanang mga tao apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Oh, duha iyang isgutan. Kadtong balay ang lampuanan nga gihimong ino nato mga kahugawan sa mga tulisan.
iya mga itong ipanglabay itong mga gaw-gaw-gaw sa templo. O ang iglesia nga buhi. Nga mao na ang community assembly of the people of God. Sa duhay ka lugan na balay nga lampuanan, building mo na ang balay nga buhi. Mo nang iglesia sa Diyos nga buhi. Usara. Mo na kay usara man, yagisgutan man ni Kristo nga mao ni ang akong lawas. Ako ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mo akong lawas. Ug luwason ako akong lawas. Dili man matawag og normal ang usa ka tawo nga maglakaw nga dunay usa ka o nya duhay lawas. Og dili ba maglakaw ang taong way o. Maglakaw kay taong way ulo, pantas para. Kung ang uro say maglutaw-lutaw diha, way lawas. Mana nga lang og nilupad ang ungo. Bitaw, ang imong gihisgutan, Brad Alex, mao gyud ang iglesia nga buhi. Ya, gitudluan kita to determine what is that very church. Ningon ang Ginoo, iyang lawas. O kaniyang lawas, naaman ang ulo, o kini, pagtukod nining maong lawas nga mong iglesia, wa na'y katapusan ang iglesia. Brad Alex, nakabantay ka? Doon na ba'y gisulti Ginoo? Nga ang iglesia nga iyang gitukod, dili mawa? Mateo 28:20. Nga ningon si Kristo, ako nag-uban kanunay sa akong iglesia hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nakaroon, pagtukod ni Kristo sa iglesia, padayo na gyud wanay bugto. Kay unsa may gahom ni Kristo nga ikasulti nato. Kung kanang iglesia hang iyang lawas na wa di ay. Nahimo siyang bakakon, di man bakakon Ginoo. Ningon mo siya, ako magauban sa akong iglesia hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsa may ubanan niya nawa ang mga iglesia. Kay daghan bagod mingon nawala. Nahanaw ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Mo nang among gitukod pag-usab or mo bangon pag-usab ang iglesia nga nawala. Di man na tinuod. Kay kung ingino ganito uyon na itong nawala, baka ko na Ginoo, ako magauban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa ka na iglesia nagsukod sa anyo 33 nga mulungtad ka na sa walay katapusan, pakitaan na, sayon na kayo, ang Iglesia Katolika. Kaya diha naman ang Iglesia Katolika sa anyo 33. Puro iba, sa usa ka biblical scholar, Hale, usa ka biblical scholar na siya. Naingon siya nga, ang simbahan kung Iglesia ang gitukod ni Kristo, naingon siya, ang unang obispo, mao si Pedro. Gisundan ni Lenos ang ikaduhang obispo. Kaya nga day nila niya ato sa Pangulo, obispo. Pero sa uban nga panahon, nganlan na slag Papa. Nganlan na slag Ecclesia Catholicos. Muna nga, asa man itong mabasa nga, ang iglesia nga iyas Ginoo dunay ngan. Katong imong gibasa kanila, San Marcos 11:17. Ang iglesia nga building alampuanan o iglesia sa mga buhi nga mo nang church nga paganganlan o alang sa tanang kanasuran. Basa ang dictionary unsa may meaning anang alang sa tanang kanasuran? Duha ka words, English words. Universal or Catholic. So with the church is aiming at for all nations, mo nang siya Catholic for all nations para sa tanang nason. Ya, universal alang sa tibok kapanahunan. So, wa may lain. Wa lain iglesia sa history nga diha na ang obispo nga si Pedro. Namatay mas Pedro, gipulihan na ni Linos. Matod pa ni katong Halley's Handbook of the Bible, protestante man na siya. Na pagkamatay ni Pedro, nipuli si Linos. Ya ka na si Linos, namas Biblia. 2 Timoteo 4:21. Nga, naisgutan angan nga Linos. 2 Timoteo 4:21. Yan ingon siya nga kanang Linos nga gisgutan diha, mao nang Linos nga nisunod ni Pedro. O basa ang history sa line up sa mga Santo Papa. Ang unang Santo Papa mo si Pedro. Yan kasabay sunod Linos, Cletus, then ikapat Clemente.
Kanas Clemente na asas Biblia. Nasa Efeso 4:3. So, makita na to nga ang Iglesia Katolika ra mo'y dunay gingan lang to linya nga wa mabugto. Gikan ni Pedro, Matay mas Pedro, matod pa ni Hollis Handbook the Bible, Protestante, ang nisunod ni Pedro nga obispo, Linos. Kisama na Linos, mao nang ikaduha nga obispo nga karon ang ling-on niya na gingan na nagpapa. Ikaduhang papa si Linos. Ang primerong Santo Papa, San Pedro. Muna, that is a fact nga kita doon natay strength of history. Doon natay kalig-on sa kasaysayan. Nga dili malalis. Diha na siya panahon ni Kristo, panahon sa apostoles, hangtod karon nagpadayon. Kay gato kay nang ingmingon bungkag nawa na ayaw kalimtiwan nata mo tuog tinuod nga Kristo. Kay ang tinuod nga Kristo dili mamakak. Ningon siya ako magauban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Asa ba sa San Mateo 28:20. San Mateo kapitulo 28 versikulo 20. Okay. Ya ba si Salamat po sa si Ricardo. Salamat po sa Brad Sok. May gabi dili sa inyo Christian ug sa tanang gyapong namina o nagtan-aw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Ezekiel 20:39. Nag-ingon ang Dios, hala simbahan ninyo mga Diyos karon og sumabot ug ayaw na ninyo pasipad iyang akong balaan kong ngalan. Nga sa Exodo 25 na ningon na ayaw kamo pagyukbo ning mga larawan o sa malaing Dios nga unsa may katinawan na bradsok na ningon na gidili ang pagsimba sa Diyos nga karon ipasimba na sa ning Diyos sa Ezekiel 20:39 bradsok. Paligo no patinaw bradsok. Salamat kayo, Ricardo Resine. Ato ni basaho na. Kay di basig lain ni pasabot ara ang teksto nga imong gibasa. Morning Ezekiel 20:39. Watch anong ha kay ato ni basahon. Ezekiel ha. Kay budgan kay pagkasulti ha nga gikutlo ni Ricardo Rizane nga ningon kuno ang Dios sala padayon na mo pagsimba sa inyong Diyos mura pag nagsugo ang Ginoo ba continue your worshiping of false gods ay pasahon na to kung unsay buot sa buot ini ato pasaw kadit kaya naa sa Ezekiel 20 nya bersikulo 39 okay kadit kay dong kay makalilibog yun ang imong gisulti. Magway, ug dili na ito basahon. Okay. Ang Diyos mo na ginigsugo. Hala, pagsimba na mo sa mga Diyos. Okay? Ito basahon na. Ang Ezekiel 20. 39 din. Oh. Ato gining basahon. Pero magatubag man na ito. Pasag di po tayo mabasa. Pero ato gining klarohon, ha? Ezekiel 20. Oh, yan na. Yan na, Ezekiel 20. Yan, versikulo 39, no? Okay. Yan na. Mabasa na nato dong. Okay. Ezekiel kapitulo 20, versikulo 39. Ya? Paminaw yun din sa Ezekiel 20:39. May tungod kaninyo, o balay sa Israel. Mao kining giingon sa Ginoong Yahweh. Lakaw kamo. Magalagad tagsa-tagsa kaninyo sa inyong mga Diyos ug kutob karon hangtod sa katapusan kuno galing kamo dili magpatalinghog kanako apan ang akong balaan nga ngalan dili na ninyo pasipalahan hangtod sa inyong mga gasa dili na madawat kay kini uban sa mga Diyos. Sa may sabot ara reverse psychology. Nakasabot tag reverse psychology no kasabot ara. Palitan. Nay usa ka batan-on teenager nga nagedad og 13 ba. Ya pagabot gyud sa tiilan sa hagdan sa balay nisagit na siya ma tabaga intawon ko ma. Usa ni tabo din mo dong. Nasamad ka ma. Tabaga intawon ko ma nituyok ng kalibutan. Nga naman, nahupog ko ma.
Nahubog ko maingon din inan, nahubog de ka, di pa usa ka galon, imna ni. Mo nga nag-reverse psychology. Why inahan nga moptiwas iyang anak og kalisod. Ambot sabot nga, nagpasabot na nga, kining imong pagka nahubog, dili ko mutabang nimo. Imna pa rin usa ka galon. Umsamot kag kalisod. Mo na nga, naasa una sa inahan to pagpanton, discipline. Kadita katabangon. Haron ka, mutagam ka. Muna, reverse psychology. Pag-ingon sinhan, sige, hubog na baka ka. Deo sa ka garapon nga bino. Imna ni. Oh, dili na tinuod. Ngayon pa imnon ang iyang anak. Panagpasabot niya, kung nasuko magay kong nahubog ka, labi na gyud. Kung makainom ka ning akong iandam ka niya. Muna nga reverse psychology. Oh, pag-ingon sige no. Hala, kamo. Sige, pagsimpa na mo siyang mga Diyos, kaya di kamo makadawat sa akong panalangin kaninyo. So, mora, ang mga tao na nagsimpag Diyos, dili makadawat og panalangin sa Ginoo, kalisod, kaguol, kabalaka, unsa pa niya. O mora, ang nangatan nila, mga reverse psychology, sige, pagsimpa pa mo siyang Diyos, ang sa Ginoo, kung magsimba mo sa inyong Diyos, musamot ang hampak sa katarungan bato kaninyo. Muna nga reverse psychology. Dili na sabton nga Ginoo nagsugo positively nga simba sila sa Dios. Amot sabot Ginoo, kung gisilutan ta mo kaniadto sa inyong pagsimpag sa Dios, musamot na ang dakong kastigo akong yatag kaninyo. Muna meaning ana, dili na sabton nagsugo ang Ginoo nga pagpasimpag sa Dios. Ngan na sa English og reverse psychology. But sabot ang meaning ana negative. Pahingo siya na, sige, hubog na ka. Di pa yung sa ka galon. Galon gabino, imnari. Reverse psychology na. Dili na po inahan nga. Tiwasan niya iyang anak. Okay, sa mo na iminig anak, dili na ngayon Ginoo nga simpag Dios kay malipay ko na kastiguhon kis Ginoo. Mo na kastigo ta mo niya do tungod sa inyong pag simpag Dios ug karon mo simpa pa mo, musamot na gyud ang kastigo ninyo. Mo na iminig anak. Diba? May gabi Badsok, pag-usab sa ikaduhang higayon Badsok. Ang ako pangutana Badsok, mahitungod ni katong mga gimartir gani Badsok nga apostoles sila si San Pedro ug si San Pablo. Kato ba si San Pablo Badsok ba dili man to siya kuan Hudiyo, kuan mo to siya kanang Romano mo to siya. Kuan to siya kanang Italiano ba kay kanang Roma mao man nang uluhan sa kuan Italy kanang kapital. Unya Badsok kato si kuan ba si San Pablo ba? Giunsa man niya pagkuan Badsok pag adto sa kuan sa Israel nga wala pa may mga kuan sa una katong mga moderno nga mga sakyanan ba? Actually, San Pablo, siya ang rasa Hudiyo na siya, Jewish Israelite. Unya, tungod siya ang maalamon, na-register siya as Roman citizen. Gidawat pa siya as Roman citizen. Muna sa dayang patyon na ninduha, si San Pedro, Hudiyo magyod, Jewish, tinunan yun ni Kristo, ang silot niya ilansang sa krus. Pero kay si San Pablo, na may iyang record, na may iyang ID silbi, nga siya Roman citizen. So dili siya patyon pinagipaglansang. Ang armas nga gamiton pagpatay sa mga kontra sa Ginoo niya to, mao ang espada. Putlas liog, dili ilansang. Kaya gilan sa cross, pait ka na, mag-inanay, ang kasakit, pait kayo. Samtang hapak sa hait kang espada, ligid-ligid, patay na yun. Wala siya giantos nga kasakit. Wala nga list ni ay ang kasakit sa silot sa saka Roman citizen. Hudiyo na siya, pero na-register siya as na-register siya sa Roman citizenship. Muna gidawat siya. Muna iyang silot, ingon niya na, dili pareha kang Pedro. Muna ito. So, talipay kayo ta, pasig na pa kay idugang-dog. Yes, na pa. May gabi Badsok. May gabi. Mangutana ko sa ikaduha nga higayon. Ang kaning Genesis Badsok, si Moses bagyod ang nagsuwat ani Badsok? Or usam ni siya sa 5 ka libro nga gitawag og Pentateuch nga mo ay Bible pod sa mga Hudiyo Badsok, kaning 5 ka libro.
Pero ang akong pangutana sa Genesis, Brad Sok, kung si Moses bagyod ang nagsuwat nini, kay mao man siya primero. Kay diri sa Genesis 1, Brad Sok, nagisgot man gud ni og pagbuhat sa tao nga maoy katapusang gibuhat sa Ginoo sa ikaunom ka adlaw. Murag giandam ba sa Ginoo ang tanan unya na ang tao mo ay katapusan nga giyang gibuhat ang si Adan ug si Eva. Pero sa Genesis 2, Brad Sok, ang gisgutan, nagisgot na pud siya og creation, pero ang unang gibuhat ang tao man, human ang mga kahayupan o ang mga tanom. Pwede hindi siya makaklaro, Brad Sok, unsa ni siya nga hinungdan ngayon animan. Salamat, Brad Sok. Salamat kay Brother. Sakto kayo ang imong pangutana. Kinahanglan yun nagkatinawan. Pero the fact ka ang author sa Genesis nga to sa 5 books of the first books of the Bible, kanang 5 ka libro nagsuot na si Moises, nai usa ka recorder o usa ka biblical scholar gi-research nga kada dayang 5 ka libro, Genesis, Exodus, Deuteronomio, basta 5 books ang nagsuot na si Moises. Namatay si Moises 120. No sa mana nganong naibaw man ta nga si Moises mo nagsuwat ana. Kay kadto daing usa ka mando si Ginoo kang Moises. Go up to the mountain. I will be awaiting you, Moses. Tunga sa bukid. Tagbo ta dito. Tagbuon ta ka ato ta sa bukid. Mo na nga nasaka gyud si Moises sa bukid. Ang primero kaya nasa Exodus 3, nangutana sa Moises, kinsa may mungan, Ginoo? What is your name, O God? Tubag na Ginoo, Eye, Asker, Eye. Ang akong ngalan, Eye, Asker, Eye. Wa kasabot kay si Moises, pero ang kaulugan ang akong ngalan, ako ang mawako. I am who am. I am now. N-O-W. Ako ang mawako. So, siya sa pinulungan na sa mga Hudyo, ilang pinulungan ang Aramaiko o Hebrewanon, kanang ako ang mawako, ihog nila sa third person. Siya mo siya. Kay ningon man Ginoo, ako mawako. Ang itawag ni sa mga tao sa Ginoo, siya nga mo siya. Ang suwat ana sa mga Hudyo, YHWH, polos consonants, Y vowel, di mabasa. Pero mabasa na sa mga Hudyo. Ang basa nila na Yahshua. Ang mabasa niya na Yahweh. Ang Yahshua na ay nga na ni Jesus manunubos. So ang nga sa amahan, Yahweh. Siya nga way sinugdan ang way katapusan. So, pila ka adlaw nga si Moises nakitagay sa Ginoo sa mga pagtulunan ba? Pila to kadlaw? 40 days. Imagine dugay kayo. Adlaw gabi. Muna ang diktar sa Ginoo about creation. O kanang 5 ka libro. Muna gisuwat ni Moises. Muna attribute nga ang nagsuwat sa 5 ka libro mo si Moses. How did it happen? Nga dito sa bukid. Nakigsulti sa Ginoo sud sa 40 ka adlaw. 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Pusa na hipos niya. Muna gi-attribute ng Genesis nga to sa 5 ka libro sa Biblia nga siya nagsuwat. Gidiktahan si Ginoo. So mo na siya ang kahulugan nga akong nabasa sa history of the Bible. Unya, doon na di ay nangutanan ako nga kamo basok. Nag-ingon ba mo nga ang unang Santo Papa si Pedro? Doon na bago tayo mabasa nga si Pedro na himong Santo Papa? Sige malamog inbintog nga pulong was Biblia. Naabay mabasa nga si Pedro tagog Papa? Na, wala nila mabasa pero naa na sa Biblia. Sa San Mateo 16:19, ningon ang Ginoo specialmente to Peter, Pedro, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa langit. Bisag unsay mong kapuson sa yuta maginapos sa langit. Unsay mong hubaran sa yuta, hinubaran sa langit. Ihatag ko kanimong Yahweh.
Nya kanang Yahweh sa may kahulugan dili man na literal ka kandado gyud ablis kandado. Ang tinod niya na giyatagan sa Ginoo og very special office. Nya asa man nato mabasa naa sa Isaias 22 versikulo 21-22. Nag-ingon ang Ginoo nga ang hatagan ako Yahweh mahimong amahan. Oh, he becomes a father. Sa may atong tawag sa amahan nato, Papa, amahan. Mo na si Pedro paghatag og Yahweh na gitawgon siya amahan nga sa kika sa Grigo nga doon na sa Latin, Papa, amahan. Mo na nga nganong ginganlan si Pedro og Papa kay gitagan siya Yahweh. Nya tungod kay balaanon man niyang katungdanan, gitawag siya Santo Papa, balaan, amahan. So mo na Papa. So doon na ba'y mabasa nga si Pedro, Papa? Doon na. Gikan sa Mateo 16:19, adto na to sa Isaias 21-22. Yung Ginoo, ang hatagan ako Yahweh, mahimong amahan, mahimong Papa. Kanya siya mahimong Pangulo sa pundok sa Diyos sa Jerusalem. Maras Pedro, doon ay mabasa nga siya ay unang Papa. Muna doon ay mabasa kato akong amigo nga, gipaningot yung sultib, mainiton kayo yung pagbati ba? Siya, so, magkabasa ba ka? Kanay Pedro ninyo nga Santo Papa? Yes. O, dua ka teksto. Mateo 16:19 o Isaias 22, versikulo 21-22. Ang hatagag Yahweh, matod pa sa Ginoo, tawgog amahan. O sa kining pinulungan nga, kinat sila, El Papa. So, Papa, amahan. Mo na ang Pedro matawag og Papa, amahan. Pero ang kahulugan na ang gihatag si Ginoo nga ingno nato gahom og katungod. Nga bisag unsay iyang aprubahan sa yuta, aprubahan sa langit. So, mo na atong tubag ni atong pagutana. Nya napata. Brother Alex. Oya, pasalamat kay ta doon natay kinasing-kasing nga pasalamat nga atong ibutyag usab ang mga tao sa Talisay City, Cebu, Philippines. Nagapasalamat kay sila sa daghang mga panalangin nga mga Talisay no ni enjoy nakapaymos. Ang Talisay doon ay eskwelahan, Talisay College. Why tuition fee? Perten naghanag estudyante 8,000. Sa may aging saka simana naggraduar og 1,600. Graduate na 1,600. Punti lipaya sa mga tao. Gawa sila'y gasto sa mga bata nila. Plitirag baon. Kunya, ang hospital sa Talisay. Way bayad ang serbisyo sa doktor. Wa say bayad ang tambal. Lipay kay sila. Kanindot niyay sa pambunuan o kini gitumbasan sa ngalan nato og religious community nga mao nang simbahan. Ya ang si gobyerno civil government na din sa Biblia nasa Roma 13:1 nga ang gobyerno civil kabubuton sa Ginoo. Ang gobyerno relihiyoso mao nang simbahan. Mo sa pasalamat ang mga taga-Talisay. Yato mga biktima sa sunog, biktima sa Tino Typhoon, giatagan yun sa mayor o ayuda. Human sa mga pila ka buwan nga dito sila sa mga eskwelahang publiko nga nagpuyo, pagguwa nila gitagag kwarta. Karon makatukod na magbisag gamay lang nga balay nga kambalik mo sa inyong puyanan. Nga katong nasunugan, giatagan sa og ayuda. O niya ni tabang sad ni hatag sa equivalent amount si Congresswoman Rhea Gullias. Pusa na lipay kayo ning mga halad o labing dakuron nga krusada sa mayor nga kadtong mga dapit nga muawas ang tubig niya padung sa mga balay gisugdan na sad ang pagpalawom nga kanal nga mopadung sa dagat aron nga dili matubo ang tubig ngadto sa kabalayan. Kini ang sakripisyo o serbisyo nga nakapalipay sa katawhan sa Talisay.
Daghang salamat, may gabi, pasalamat ta ni Dong Julius Kaputulan. Salamat ta sa atong mga nisalmot, si Brad Alex Basig, o si Brad Ray Albao, o si Ricardo Resene, si Mado Aquino. O salamat sa tanan, ang naminaw ka nato, ang Diyos magapanalangin. Tagbot apuhon ng atong tulamanon, katinawan sa pagtuong Katoliko, niya pasalamat sa ta sa nag-ampo alang sa atong pagpadayon sa mga buluhaton, si Brad Adam Ampir, atong National President sa CFD, o Cebu, niya pasalamat ta sa atong mga kaubanan, mga CFDs sa tibuok Pilipinas. Ang Diyos magapanalangin nato. Ang Diyos maghatag nato dugang kadasig pagpadayon sa atong tahas nga gidawat ang pagpanalipod sa pagtuo sa Diyos. Judas Tadeo, Kapitulo 1, versikulo 1 nga 3, si Judas Tadeo nagyayon, maninguha ako, ngay padala ko kaninyo ang pulong sa Diyos nga mahimo niyong ginamiton sa pagpanalipod sa balaang pagtuo. So naada na sa Biblia, panalipod sa atong balaang pagtuo. Daghang salamat, may gabi, o balik ta ngadto. Uy, doon na ito libro nga bag-o. Katinawan sa pagtuo numero 3. Dagkog litra, o ang mangita ana diya sa Cebu Archdiocese Book Center. Tubang Mos Cathedral, Tubang As Cathedral Cebu, Tubang. Dapits to, naitindahan diya, Archdiocese Book Centers. Na atong libro Katinawan numero 3 nga daghan kay makadugang pa nato nga kay bao may tungod sa pagtulungan sa Ginoo. Salamat, balik ta studio DYRF.